Kumusta man ang inyong tibuok semana? Okay lang. Una kita magsugod mag-angko usa ako. Ang mga nabalaan, tagiya sa among kinabuhi, nagapasalamat kami karong kahaponan, gayaya mo nga magabatbat sa imong pulong. Salamat sa tanan-tanan. In Jesus' name I pray, Amen. Ang uluhan sa akong mensahe karong kahaponon, ang pagtawad sa ginikanan. Atong basahon ang Ephesians 6 verse 1. Kamong mga anak, kinahanglan na nagsugod kamo sa inyong mga kinikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Kita day mga anak, malagsugod day kita sa atong mga ginikanan kay kini man matarong. Pangduha, Exodus 20 verse 12. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron mahataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehovah nga Dios. Tahoron dahil nato mga anak ang atong mga ginikanan aron maghataas ang atong kinabuhi diri sa yuta. Karon aniya na kita sa mga benepisyo nga atong makuha sa pagtaod sa atong mga ginikanan. Una, hataas ug gipanalanginang kinabuhi. Atong basahon ang Exodus 20 verse 12. Mura gapon siya ganina sa akong gibasa. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron maghataas ang imong kinabuhi sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehovah nga Dios. Pangduha, kaalam ug giya. Mga kabataan, nindot maday pamatiom na ug kita mosunod sa atong inahan mga ginikanan. Tagaan dito sa Ginoo kaalam ug giya. Atong basahon ang Proverbs 23 verse 22. Pamati sa imong amahan nga nanganakan nimo ug ayaw pagtamaya ang imong inahan kay siya matigulang na. Kita mga kabataan or kabatanunan, padulong naman ta kita kanang natay mga pangatoy sa kinabuhi, makap-ot na nato. Unya ang ato mga inahan tigwang naman. Unya unsa man nato? Ang uban ana ila nagpasagdaan. Kanang uban nagsige na lang. Sige ang uban nagsige nagpalit-palit dito niya ilang mga inahan, amahan, wala naghigda na sa banig, wala katindog. Nya sila gapon nagpana nagsuri-suri lang may pakialam sa ilang mga ginikanan. Pagtulo nga benepisyo, nakapalig-on sa relasyon sa pamilya. Nakapalig-on tayo ng kanang atong pamilya, dili broken family mo ganahan sa akong pamilya. Di ko ganahan na magbuwag-buwag mi. Na ako ihatag na pahinungdom sa mga kabatanunan o kabataan. Kita nga isip nga mga batanon unabot dili na to pasagdan atong mga ginikanan kung kita mudagpo na natay mga trabaho. Tas moto ato silang galangan gahapon natay respeto nga ihatag sa ila. Bisag matigulang na sila kay kita sila may nag-anak sa ato diri sa kalibutan. Hinaot sa akong hamubongan ni say naakit pa'y magpudlong ang leksyon ug happy sabat sa atong tanan.